Itan ni. Suguon tas kung inahan sig pangahoy, mauwaw na tatam ngahoy kay kumaon ako tam ngibog. Paitan ni kung mama sige lag panugo pangahoy. Ay, sus. Say tarong kahoy ani. Basa ba jud kaayo? Sus. Ako wala jud ko kauyab ani tungod na sige lag suguon ta papangahoy. Lo. Patay. Lo, namin chicks di ate usot. Kani kong kahoy. Punya na kong kahoy. Unahon akong babae kay. Patay. Para magasuy jud ta kuya-buya bis. Grabe lami ba chika aw. Kung duulon. Ay. Hindi mo nabihan na, sus. Grabe ka exercise, sus. Oh no. Hindi mo nabihan na, sus. Nidulon ka, sus. Nidulon. Saan taong ka, no? Ikabing ba, nagsikilan sa kag... Ano kung saan makatirikon? Ikaw, kung saan makadinha? Agoy. Ikaw man niya ako na sa diyan. Ako rin ilailahon. Kailangan namin. Kaila ko na. Anak na sa kapitan. Ay, sus. Ako di mo kumadlok sa kapitan. Eh, ako ulitaw. Nya sa daga pa natin. Daga ba? Ako ang tuon. Sumbong ka ka. Ay, ako rin na. Uy. Hi, Miss Beautiful. Ano ka? Ay, problema ni mo. Sigag tingsi diya. Ning ari ko ba kay Kay? tungod sa imong kagwapa doon jud naglalaki no. Sus, ay nalang tinan ni mo. Linya dyan mga babaero. Makita kay babae. May muneng gwapa. Sa dili ko'y gwapa. May muneng gwapa. At maniga ako. Tagsar jud ko mamutbot. Kada Domingo jud ko mamutbot. Oh, sakto. Domingo sa taro. Sige na, Lunes naman ugma. Nanaki, uyab. Wala nga naman. Sa Oh. problema ni mo. Kung mauna wa kay uyab, ako ay uyab. Muna giingon. Kita na jud para sa usag-usa. Ala. Strictor ba kung papa? Dili pa ko niya pag-uyabon. Di mo uyabon. Dili. Ay, sus. Lain sa kig ang imong amahan, mo'y magbuot sa imong kinabuhi. Sakto na kasi edad, mo na kiingon ni ka pa nga. May pang FB na pa'y predita. Kita wa jud pre para magdita. Ala. Kanang, wala kailan ako. Mo gining duol ko diri magkikilaila unta ko ba? Ako, gini. Ang akong pangalan Manilin, di ay akong papa kay ang kapitan din sa tuang barangay. Anak kan kapitan ay. O anak, gustong kapitan dire. Aw, okay ra. Wala mo ko mahadlok ng anak ka kapitan. Kaya ako, mudagan sa kog vice kapitan. Isog ba kita kong papa, ingon na ba siya nga, basta na manguyab nako. Kinahanglan ko no nga makita ko nis personal kay iyaha ko nung kilatison kung makapasa ra ba o di. Wa ko'y angay ikabalaka na. Ako, tarong pagkatao. Na ay panindigan. Basta babae hisgutan, di ka mo umupasakit. Og andam kung pakaslan ka. Ano na ni mo no? Ay kung bugiro. Di maguing hambugiro. Naalang ko'y igipagmalaki sa akong kaugalingon ba ang akong pagkagwapo. Pagkaag na ako sa mga tawhana. Ay, di mo ko pagkamiga. Abi ni mo miga. Sa tinudaan na lang yun, no? Ikaw, kung di ka na ko, so maniguang ka. Ang balag maniguang ko, basta di na sa tsugunin mo. Ikaray bugtong itik na nagkitiw-kitiw sa maklapukon kong kasing-kasing. Ilom. Tanawa ha. Putot na gani ko. Manguyab sa kong putot. Oy, sus. Ginoo ko. Ang akong anak-anak. Unsa naman lang. Anak lang anak ko. Sus. Di ko. Di, jud ko nimo, jud. Mahala ka. Abi ni miga. Basta ang minaning gidakuna. Anha ni mo makita ang lalaki nga loyal. Loyal. Loyal sa mong mata. Di lagi ko nimo. Kaya hindi magkana ko. Abi mo, swerte king babay. Matulong na ako tungod sa akong pagkabuutan o kagwapo. Ligaw akong pangita. Tall, dark, and handsome. Mo na akong pangita, gyud. Na ikaw. Dili ka tall. Dili pag handsome. Dark ra jud ka. Mo na yung magipangita. Tall, handsome, and dark. Mauna. Naano ko na. O, asa ko naman. Pakita ko na ko, be. Tol. Tol. Ya, ang handsome dira. Aw, siguro. Nice tall. Ya, Ha? ang dark. Mao jay mamangita. Mao jay magipangita. Ako gilay mo gipangita nila. Dili lagi siguro tall na. Pero, kana. Mo ni handsome. Takoy lang na. Biyaan na tika, oy. Opo. Saka punta. To the moon.
Road trip? Brom. Skirt? Ay, bahit kami yan. Wah, chukit sa babae. Ginawa ka.